Hi! Welcome to my live. Laswitan from Gittings Plus in Cortes. Laswitan Lagoon from dapit na area? Cortes. Na akong mga friends. Akong friend taga Thailand. Yes. Yeah. Na akong uyabo. Pinaka banggiitan. Taga Amerika. Na palamaji. Dere. Pasulod nami sa Laswitan. Lari turo. Diri. Diri na entrance. Entrance fee 40 ang adult and children. Kulira. Ako yung magdaw kaya ako din bayad. Sige na, ikaw na po, Rose. Uy, nakakwarta lagi. Bala ka. Go na. Wala ni mag-vlogger na. Pabaybayo man din ako. Tira bayot. Sige na, ganyan. Ipabaybayo. Diyan nga bayo tira. B. Ay abo pamangko. Ang pamangko. Wa naman ko'y kuan na in kwarta. Wala naman na yung maganda yung tagkuan sa ako. Kan nawa naman di ay. Na 20 awan, na 20. B. Ano mo money mo? Ako ma'am, kapila na mo ka anhi. First time kuya. Oo, mag-orient sa taga dali diri. Uy, kapila ka to yun. Mag-orient. Ay, kulira madugay na tataglang katuloy na. Tana mag-orient ta. See, the first time niya kami katuduhan na. Dali na oh. Na. Isin na. Ay, adisir ka mo diri as kuan. Mag-orient pa. Oh, dili ang 20. Mahawin sa. Hinay paghawiki mo. Sunggan ang diin. Tulo silang, tulo ko. Ate, 120. 150 ka na mo. Nga naman. Parking fee, 30. Chada dito, tek. Oo mo. Chada. Mula sweet ang kuan dito. Mulas Sa karon wala. Laswit yung white. Kuya na pa may pinawa na pa may Kasi nga yung orient. 150 ma, wala ka Na 1,000. Wala mo kuya lain kwarta ati. Briefing sa mo sa ma'am dito kadali. Yan na lang. My God! My wow! This place! Wow, nanami diri Laswitan, Japan, 3rd floor. Lagay na laswit diri mga girls. Ay, Diri. diri ako parking. No, hindi haman dapat yung parking. Asa man ni oh, oo. Haman ta mo agi. Smari. Kaya ba siya? Ay, naarang. Agihanan. Na. Ay, nasaya na ba jakwan? Di ko alam kay tabunin mo. Dari day oh. Welcome to Laswitan. Dire pila ka Steph today? Okay na na oy. Pasulod namin sa Laswitan. Hinday kung mauban niya mong gyatuan. Karon ta na ka diri. Picture kay. Yeah, yeah. Na naguna-una ang 20 ra entrance. Na kami mula sweet ya bayot. Mana bio. Para kung bakyo. Manila Sweetan. Hindi na siya ka ng magkuhan pag-iyo. Pwede dito sa lagoon mo kuan. Maligo bayot. Tanawa. Sorry, gaya ba nagdudin mo? Kana o isa, duha. Picture.
Picture day. Kurao. Oh, dili ta picture. Dari, ito bang? Dili ko picture, babe. Uy. Ito. Stick ka lang sa light man. YouTube, video na lang, video. Dali na ning, ato tas ubos. Hoy, Ginoo ko, grabe kahabog diri ha? Kapoy sa din ang pagsaka. Grabe kahabog diri ang Laswitan. Ilang step? 260. 160 step. 260 step. Pero hala, kadagko sa mga bato. Dagko kay bato, girls. Mo ni ang Laswitan, pwede ka maligo diha. Dire paingon sa ubos. Ito akong amiga na tambok, Model sa takog tiyan. Mari model sa doy nga kuan. Panagdiwa. Ay, dire di ay bilat. Hala ka, tanawa og gwapa kayo ilang tubig diri Parang ano, may mula sweet diri bilat. pagkuan kanang lain ang tempo. Tabi po. Diri di ay ang Laswitan ang giingon. Kani dagko kay bato diri na area. Ay napoy mga cottage diri mga cottage. Kani mauni. Pero pag ulan kaayo diri na area, Tulo ka lagun. ang kaning bato musablig ang tubig kay dagat na diha sa likod, dagat. Ang tumoy diha dagat. Pagbalod sablig na diri tanan. Mo na gitawag siya og Laswitan. Kana kay mga dagat na kani mga cottage. Naman ka sexy girl. Nako amiga na huy, grabe ka. Grabe ka habog bayot. Picture ko day. Go na. Dina. Dili ka sa bato. Ano lang mo kinalaya kinita mo sa kita. Di diha ba ingkod sa bato. Kana akong amiga na pinabangkiitan. 1 2 1 2. Ang tama. Diri tindog ako doon. Hala na arbay gwapo dito sa Pikas. Sinuko. Haman. Tina, 1 2. Gwapo gid siya ang bet na ko to na laki. Ikaw na sab. O dali. Pisita ra ni bahalang mag-video. Kani re pisita dili na ay kano. Kato nga. Dili to nga kanang naay murag sure. Dito ka. Di isa pa. Hala, diri kay green ang tubig. Oh, dito. Dira. Dira, girly. Para to nga. Against the light man. Manila Laswitan diri girl. Mula sweet na gudang tubig diri pag kuwan uyan. Ako ka ng bagyo-bagyo ah. Dira, day. Nangihi siya. Hoy, uli kam. Haman. Kato ba to dito? Daghan? Hindi pa mga tao dito. Di wala na. Welcome to Laswitan. Hi. Welcome to my YouTube channel. Moni diri Laswitan sa hapa ni Saday sa Cortes.
Yan, bongga dyan, oh. Cortes, surigao. Cortes, surigao. Hinihingal ako punyet. Aray. Ito ba sa diri? Gikapoy kog sumaka. Say kag 260 step pataas. Ay, Diyos ko. Picture sa diri. Baka mapunitan ako nito. Buntis pa naman ako. Picture din. Yan naman rin. May Laswitan. To, ang dami pang kulang nila. Mas maganda pag ano, malakas ang ulan. Ang gwapo ng Ay, nagpili. gikapoy ko po niya. Adventure time. Marami pa silang nirenovate na ano. Ay, Diyos ko Lord. Kahingal. Bata pa nga, 29 pa. Hingal na. Oh. Mas gwapa pa man to dito sa Pika sa Bayot. Pila kay? 160. Aray, gino. Picture. Ayos. Gihingal ko. Picture. Ang ilong. Busngig ang ilong. Ano rin na? Gihingal ko, Diyos ko Lord. Muna siyang Laswitan. Kung mulaag mo, Manila Laswitan diri sa Surigao del Norte. Surigao del Sur. Nakakahingal.